Palangga ko ikaw. Kani sa imo ko ihatag ang pagkababae ko. Salamat. Tungod ginasaligan mo kita ko ha. Kuwapon ko ha. Agay. Timig, lakat na. Dito tayo sa tambayan ah. Human, Mig. Lakat na, Mig, ah. Una lang ka mo mga amiga. May hulaton pa ako eh. Ay, sus, ah. Si Chloe naman ay. Gani. Meg, syempre eh. Sino pa be? Ay, sus, ah. Wala ipagin sa bat, Mig, ah. Wala pa, pero nabatsagan ko na nga lapit na lang gid. Sige na, lakat na ka mo to. Kasaba, Genyo ah. Bahala ka na. Good luck eh. Lakat na ya. Lakat na, Mig. Bye. Nga buang gid ka mo ya. Shut up, Mig. Ay, para nagalis siya. Pagkadto na. Nanubya ko na gid man ikaw. Sa tuod lang, madugay ta na ka nga crush. Oh yes, salamat gid, salamat. Yes! Ako na siguro ang pinakamalipayon nga lalaki sa bilog nga kalibutan. Asta nga, Amo ni madugay ang nahulat nga matabo, Chloe. Palangga ko ikaw. Kani sa imo ko ihatag ang pagkababae ko. Salamat. Tungod ginasaligan mo kita ko ha. Kuwapon ko ha. Agay. Ginakot mo muna kiyo. Katambok. Ginsalod mo ang tudlo mo sa agay ka Shit. pala. Kabasa na. Ha? Ubahon ko ha. Ubahon ko na yung shirt mo ha. Hala. Wow, kanamit ang lawas mo. Kaputi-puti. Bika, be, bika, be. Aha. Bika. Basi sakit ah. Di Una lang na yung sakit ya. Sa dalayon, nabit na dayon ya. Ha? Inaso ko na. Inaya. Inainayon ko lang ha. Oo. Ah. Ah. Mm. Ah. Mm. Ah. Na. Agay. Agay. Kasakit nga ka namin. Ah! Agay. Kahugot! Ah! Kanamit si mo ko eh. Ano? Makigbulag ka sa akon? Kag nga ah. Ano ka bala, may sala bala ako nga nahimo sa imo, ha? Hindi mo na ako bala palangga. O kung may iban ka na. Ha, Chloe? Pwede isa-isa lang. Bisan ako nasakitan ako sa buhaton ko ngayon eh. Palangga ko katama ikaw, pero kinahanglan ko nga buhaton nini. Ano? Ano ka bala? Ngahaw, ano bala ang rason nga nga bulagan mo ko, ha? Tungod alo na ako sa mga ginikanan ko sa US. Ano? Uti magkigbulag ka kita yun sa akon? Pwede man nga LDR kita, hindi bala? Hindi ko kaya ina, Rudy. Uy, na man. Mabudlayan lang kita. Kag hindi ako gusto nga sa ako lang matiyog ang kalibutan mo. Gani mas mayo pa nga magpulagay na lang kita sa sama antos kita nga duha. Chloe!